So karong buntaga buot magtudlo si pastor kanato sa hilisgutan nga makatabang kanato og atong makatunan ug masabtan ang giya ug ang panguna sa Dios. Magpadayon ta sa mensahe sa 2025 tungod kay kini ang sinugdanan sa bulan sa Pebrero. Pebrero 1 na, no? Dos na. Ana amang gugos Amerika. Dos na di ay. O sige, dos. Naminaw gyud mo da? Uy, good, very good. Okay. So Pebrero 2 na ta, ni sulod na ta sa Pebrero. So unsa man ang bulana? Heart. Okay. Ayuso nato atong heart. Okay. So nasayod mo nga ang mga wali tanan-tanan. Siguro inyohang namatngunan, no? Nga ang wali tanan-tanan ni pastor nakapunting sa bag-ong tuig. Matikdan ninyo? Na fixing, unsa pa to? Pag-usab, pag-ayo, unsa pa? Makabot, unsa pa to? So, siguro inigkahuman sa 2025, kitang tanan nakabot na gyud ang tanan nga gitinguha sa Dios sa matag usa kanato. Amen ba? So ang tinguha ni pastor og ingon man ang iyang pag-ampo sa matag usa, lakip na ang ato ang simbahan aron maabot nato o makabot nato buot sa Dios nga ato ang adtuan og kita mupadayon. Og ingon man ang ampo pod ni pastor, ingon man syempre ampo pod ni natong tanan nga kita magmauswagon, ingon man aduna kitay magpuyo kita nga adunay kalampusan. Amen ba mga igsoon? So karong buntaga ato ang tan-awon kini sa ang mensahe ni pastor nga gipanguluhan atong tan-awon, no? Atong tan-awon kini sa hunahuna ug buot ni pastor nga iambit kini nga mensahe kanato gikan sa Panultihon 4. Asa ko, no? Panultihon or Proverbs 4. Kabahin kini kung ang Dios. Unsay nakabutang diha? When God takes in the lead. Kung ang Dios ang magdumala, sabi ni Bisaya pa. Kung ang Dios ang magdumala o manguna. So karong kabuntagon, atong iabri ang ato ang mga kasing-kasing, ang ato ang kaugalingon, i-intune nato ang ato ang kaugalingon, ang atong kasing-kasing, ato ang hunahuna. Ug andam nga madawat ug dawaton ang pulong sa Dios karong kabuntagon. Ug sa samang higayon, iandam pud nato ang ato ang mga Biblia alang ni ini nga pagton. Atong basahon ang Proverbs 4, verse 10 to 12. Naa diha? Okay. So, dungan ta, basahon daw kuno nato, betanan. Listen, my son. Dungan tang tanan. Naaman. Di ba naaman? Okay. Ingna daw. Listen, my son. Accept what I say. And the years of your life will be many. I guide you in the way of wisdom and lead you along straight paths. When you walk, your steps will not be hampered. Hallelujah. Ginoong Diyos nga gamhanan sa tanan, Jehovah God, our Father in heaven. Miduol kami kanimo karong kabuntagon, ug among gitaas ang among kasing-kasing, ang among hunahuna, ang amo ang salabutan. Diha kanimo. Nasayod ka o Dios sa sulod sa among hunahuna, sa sulod sa among kasing-kasing. Busa Ginoo, among ampo nga imong tandugon ang amo ang mga kasing-kasing, ingon man baghuon o Dios alang sa kinabuhi sa usa ka magtotoo, ug ingon man aron ikaw malipay sa amo ang mga tagsa-tagsa nga kinabuhi. Daghang salamat o Dios karong kabuntagon
nga ang imuhang presensya anaa sa amo ang taliwala. Aron pagatandugon ang matag usa. Ingon man nga imong ipabati kanamo nga kami imong katawhan, imong pinili, imong pinalangga ug imong gipanalanginan. Salamat o Dios sa imuhang pulong nga buhi ug kini motulok sa among tagsatagsa nga kasing-kasing. Daghang salamat, Amahan, nga ikaw ang manguna karon sa ako ang pagpamulong. Ang balaang espiritu ang mugiya sa mga pulong nga makadasig sa matag usa kanamo. Aron kami makapagpadayon, aron kami magkinabuhi nga mauswagon, malampuson. Diyos Amahan, among gihalad kanimo diha ang amuang mga tagsa-tagsa nga kasing-kasing. Ingon man akong ampo o Dios, nga imong dihugan ang imong mga pulong karong kabuntagon. Nga kini sa among pagdungog, sa among pagdawat, kini magpadayon sa amuang hunahuna, sa amuang kinabuhi, nga mamahimuhang giya sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi o paglakaw ni ining kalibutan. Daghang salamat, Amahan, sa pangalan ni Jesus. Kini ang among ampo ug ang tanan mo ingon og amen. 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 Amen ba sa mga nagtanaw online? I-type diha amen, amen, amen. Unang punto, adunay usa ka Dios nga magtultol kanato sa kinabuhi. There is a God who leads us in life. Adunay usa ka Dios nga magtultol kanato sa kinabuhi. Ningon diri sa bersikulo 11, I guide you in the way of, unsay nakabutang diha? Wisdom, kaalam, and lead you, tultulan, and lead you, or pangunahan, and lead you along straight paths. So unsay but pasabot? Tulid nga dalan, nga mga dalan, ang atuang ang itultol sa Dios para kanato. Atong makita, ang Dios mao ang mangulo sa atuang kinabuhi. Amen ba mga igsoon? Inyo bang tugutan ng Dios nga siya ang mangulo sa inyuhang kinabuhi isip magtotoo? Amen. Ingon nga usa ka pangulo o usa ka leader, kini nagpasabot nga ang Dios mao ang magmando sa imuhang kinabuhi. Tugot ka ba? Siya ang magmando sa imuhang kinabuhi. Siya ang mangulo sa imuhang kinabuhi. Amen? Iyang gitudlo o iyang gipakita kanato ang paagi o dalan nga kita muadto or atuang adtuan or atong padulngan, atong paingnan. Kasabot ha? Hello? Adtuan, paingnan, padulngan. Siya ang magpakita, siya ang magtultol kanato, siya ang magdala kanato sa husto nga direksyon o agianan. Ug iyatang sultian, kini ang paagi o kini ang dalan sa pag-adto. Sama sa kung unsa niya gigiyahan ang nasod Israel sa panahon ni Josue, samtang sila nangadto patubang sa yuta nga gisaad sa Dios. Nahinumduman ninyo? Katong ato ang mga wali ni pastor, gisultian sila sa Dios nga magbantay o itutok ang ilahang mga mata sa arka sa pagsaad og sundon kini. Ang arka nagsimbolo kini nga presensya sa Dios. Sa atong paglakaw mga igsuon, ining kalibutan isip magtotoo, kinahanglan aron kita malig-on adlaw-adlaw kay daghang mga hagit sa kinabuhi, daghang mga babag sa kinabuhi, daghang mga problema sa kinabuhi. Atong itutok ang atoang mata didto sa presensya sa Dios. Aron kita magmauswagon, aron kita magmalampuson. Amen ba? Gisultian sila sa Dios nga magbantay sa arka. Kay buot sa Dios nga sila magmadaugon. Ilang tanawon, ilang itutok ang ilahang mga mata dito sa presensya sa Diyos. Atong tanawon sa Joshua 3,
verse 3 to 4. When you see the ark of the covenant of Jehovah, of the Lord your God, and the priests who are Levites carrying it, you are to move out from your positions and follow it. Then you will know which way to go, since you have never been this way before. Niingon ang Dios, tungod kay wala pa man ninyo naagian kining dalan. Sultian ko kamo nga itutok lang ninyo ang inyong presensya sa Dios. Unsa kuno? Itutok nato ang atoang mata, ang atoang pagsalig, ang atoang pagtuo diha sa Dios. Niingon ang Dios dire, unya kahibalo mo kung asang dalana kamo muagi. Tanawa? Kay siya man ang magtultol, siya man ang magdumala kanato, mga igsuon. Hello? Hello mga igsoon. Ang arka sa Dios nagrepresentar sa iyang presensya ug iyang ipakita kini kanila kung asa sila ang mga paagi, asa sila moadto labi na tungod kay wala pa sila masukad nakaagi niining dalana. Sa ato ang kinabuhi, kinsay nakaibalo nga kaibalo mo sa inyong future. Nakaibalo mo sa inyong ugma. Wala ta, maayo ta karon. Ugma, wala na ta. Wala ta kay balo, di ba? Mauna nga adlaw-adlaw mga igsuon, atong itutok ang atoang pagsalig ug pagtuo sa presensya sa Dios, Amen. Sa atong kinabuhi karon, ang Dios, dili muhunong sa paggiya o pag-agak. Sabot mo agak? Paggiya o pag-agak kanato sa pagpanguna kanato. Ngano man, kinsa man ta, nga iya man tang giyahan, nga iya man tang tultulan, kinsa ta, kita iyang mga karnero. Unsa ta? Karnero. O kita gipanguluhan, gihapon niya ang iyahang karnero, ang iyahang pinili. Ningon diri sa Psalm 23 verse 2. He makes me lie down in green. Unsay nakabutang diha? Wala di ay. Tanawan na lang inyong mga Bible. Okay. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. Mauna ang atuang Dios. Bisan unsa pa ang pag-agos sa mga sapa, ang atong magbalantay, mugiya kanato didto. Amen. Quiet waters, buot pasabot, aduna kay peace, naa kay kalinaw. Kung ang Dios ang magbalantay nato, dili kaniya pasagdan. Iya kang giyahan ngadto sa kalinaw, sa kinibuhing kalinaw. Amen mga igsoon. Amen. Kita usab adunay isip mga magtuto. Isip Kristohanon. Aduna ang balaang Espiritu Santo sa kamatuoran aron magbantay ug mugiya kanato. Amen? Amen? Mutuo bataan na nga naa ang Espiritu Santo nga mugiya kanato matag adlaw. Naghulat lang ang balaang Espiritu nga mutawag ta og makipagsuod diha kaniya. Atong basahon John 16 verse 13. But when He, the Spirit of truth, comes, He will guide you into all truth. He will not speak on His own. He will speak only what He hears,
and He will tell you what is yet to come. So buot pasabot kung suod ta sa balaang Espiritu Santo, mingon ta nga, wala man ta kay balo kung unsa ang ato ang kaugmaon, unsa ang ato ang future. Apan, niingon diri. And He will tell you what is yet to come, unsa man ang muabot. Dili gyud mohunong ang balaang Espiritu sa paggiya ug pagpangulo sa mga nagpadayon ug suod diha kaniya. Atong nakita kining pag-agak. Ato kining nakita kining pag-agak kang Pablo samtang siya nagsangyaw sa ebanghelyo sa mga teritoryo diin wala kini giwali kaniadto. Wala nawalihan kining mga lugara. Atong tanawon unsa ang giya sa balaang Espiritu Santo. Acts 16 verse 7 to 10. When they came to the border of Mysia, they tried to enter by Bithynia, but the Spirit of Jesus would not allow them to. So they passed by Mysia and went down to Troas. During the night, Paul had a vision of a man of Macedonia standing and begging him, "Come over to Macedonia and help us." After Paul had seen the vision, ningon dire, we got ready at once to leave for Macedonia, concluding that God had called us to preach the gospel to them. So tanawa, mga igsoon, nga bisan sa pagwali sa ebanghelyo, ang balaang Espiritu ang maggiya kanato. Dili ta magpataka. Moadto ko didto kay mag-share ko sa pulong sa Ginoo at moadto ko didto kay giingnan ko sa Ginoo. Sigurado ka? O imuhala ng emosyon? Hulaton nimo ang mando sa balaang Espiritu. Kay kung anaa o nag-uban ang balaang Espiritu, adunay kalampusan. Amen. Ang balaang Espiritu aktibo nga nahilambigit sa direksyon diin ang ebanghelyo kinahanglan iwali. Ang Dios gyud, ang balaang Espiritu gyud ang magtultol ingon man ang manguna kanato asa manta magwali sa pulong sa Dios. Amen. Amen ba? Sa tanan niini kitang tanan kinahanglan nga magsalig sa giya o pag-agak o ang panguna sa Dios. Dili niya buot nga ato ang kinabuhi magkagubot, magkasamok. Hello mga igsoon. Sa 2025, ilabi na ingon sa ato ang pagbalhin sa ato ang mga kalendaryo. Nabalhin naman gyud kay Pebrero 2 naman di ay. So nabali na. Di ba? Mahimo kita nga usa ka mabungahon nga panudlanan. Unsa man na sa English? Yielded vessel. Mabungahon nga panudlanan. Dili ta magbunga og mga butang nga walay pag-ampo. Unsa kuno? Wala diha. Wala di ay? Okay. So, dili ta magbunga og mga butang nga walay pag-ampo. Walay pagbasa sa Biblia. O kinahanglan natong pangitaon, labi na ang tambag sa atoang espirituhanong mga lider. Na mga igsoon. Dili perpekto ang mga pastor. Dagang apan. Unsa ko no? Ikaw na kay apan? Gamay ra lagi. Okay. So, ang ato ang mga leader, naapo na sila mga apan. Apan! Naapo ko'y apan. Apan! Sila may gipili sa Dios
nga ato ang leader. Subot pasabot nga kung naay mo tambag sa inyo nga mga leader, spiritual leaders, maminaw ta. Maminaw ta, dili. Buot sa Dios nga ikaw magpadayon sa aginanan nga iyang gipahimutang alang ka. Tanawa, naanay dalan nga gipahimutang sa Dios, naanay dalan nga gihanay na sa Dios para kanato. Kini ang dalan sa kalampusan. Hallelujah. Nakadungog naman mo ani mong tries na ni. Di ba? Unsa to? Kalampusan, pag-uswag, o katumanan, or kahimuan, achievement. Lahi lagi na. Lahi ng naa sa kuan. Hello. Paspas ra ba ko o unsa man? Ha? Paspas ra ba ko? Okay ra? Okay, so kini ang dalan sa kalampusan, pag-uswag, sa pag-usbaw, tanawa, uswag, pag-usbaw, o kahimuan o katumanan. Pagpamati o pagpaminaw sa Dios ug pagdawat sa iyang giingon mao ang giunsa kita pagdumala ni Yehova. Proverbs 4 verse 10 to 11. Listen, my son, accept what I say, and the years of your life will be many. But pasabot, pataason sa Dios ang imong kinabuhi. Kung maminaw ka, kung mamati ka. I guide you in the way of wisdom and lead you along straight paths. Kabalo mo, ang pagpaminaw o pagpamati sa Dios kay kanunay nga kinahanglang butang kung buot nato ang iyahang giya o pag-agak sa pagpanguna. Giagak ka, pero wala man ka naminaw. Useless, di ba? Kanang imong, o gako nimo niya imo pang birabirahon, kay dili man siya maminaw, di siya musunod. Ang gibutang diri, listen, my son. Accept what I say. Ang buot pasabot, maminaw ka, mamati ka, kung buot nimo nga agakon ka, kung buot nimo nga tultulan ka, kung buot nimo pangunahan ka o pagdumalaan ka sa Dios. Sa ato ang kinabuhi, pod, ang tambag sa mga maalamon, nga mga tao kung buot nato mulampos o malampuson. Kinahanglan pod kini pong wisdom o counsel sa mga maalamon nga katawhan. Sa tinuod sa mga secular, nagtrabaho ko sa secular corporation for 17 years. Sa Manila International Airport. Sa una, karon lahi naman, Ninoy Aquino, unsa na? Ninoy Aquino International Airport. Sa una miya pa mi. Ang amo, linyada sa mga Subel de Ayala, etc. pa. Wa may alamag sa business. Ang iyang gihimo, ni-hire siya og mga consultant. Consultant unsaon pag-run. Kay sa airport man, banded warehouse. Naa diha ang customs. Sakto ba, Brother Manny? Si Brother Manny. Okay. So, si Brother Manny naging part sa customs sa una. So, sa banded warehouse, wala man siya kahibalo kung saan pag-run ang banded warehouse. At doon na lang siya right
nga magpadagan sa company tungod sa iyahang ngalan, tungod sa koneksyon. So unsa may ang buhaton kung wala siya alamag, mag-hire siya og mga consultant. Ug bisan pa ang kining sa mga accountant gani, mga auditor, sa una ang pinakasikat, sa una to ha, sa amo ang panahon, si Sip Gores Bilayo. Nakadungog mo ana? No? SGV, no? Maunay pinakasikat sa una. Ang kuan ana, ang second ana kining company nga Carlos Valdez. Nakahinomdum ana kanang Carlos Valdez. So ang gikuha sa ako ang amo, sa among boss, Carlos Valdez. Kay ang SGB perti mang mahala. Kay sila may first gyud na siya sa accounting, no? O ingon man, daghan pa siyang mga gihire nga mga US nga sa US gyud na graduate, no? Economics, management. Mao na ang iyang gihire. Mugasto siya og dako apan mapaandar ang iyang negosyo. O di ba? Naay magtambag sa iya nga mauni ingon ani ang pagpadagan. Ingon man unsaon pagpadagan sa mga tawo. Kay kung dili ka maayo mo dala og tawo, wala imuhang negosyo. Wala. So naay HR. Kaming tanan sa amuang kumpanya naami sa 300 katawo. Kay naa may mga kanang mga kargador, kanang gitawag mga cargo movers, locator. Yan ana. So daghan na siya sa airport. So kinahanglan na apoy mag-manage ana. Na kung amo ang boss lang amo man, wala siya, dili siya kabalo. Mo na kinahanglan niya mo gasto, mag-consult sa mga consultant, sa mga expert. Unya iyang i-delegate dito sa mga iyang mga managers, ingon man mga supervisors. Hello? Na atong nasabtan, mangita sila og mga nailhan nga mga magtatambag o consultant aron matabangan sila. Ingon man sa ilahang mga desisyon. Kay wala lagi sila kahibalo ang mga know-how unsaon pagpadagan. So kinahanglan na adyoy magtatambag, na adyoy consultant. Og kabalo mo nga kini usa ka kamatuoran pod sa Biblia. Sa secular, muhire man sila. Di ba? Muhire sila, imo abade tanan. Ikaw ang manager, ikaw pa ang janitor, ikaw pa ang di ba? Ma-burn out ka. Mauna ang kinahanglan na adjud pugay tawo. Hello mga igsoon. Hello. So mauna nga naa pod ni siya sa Biblia. Nang kinahanglan mga iputagtambag sa mga expert. Proverbs 15:22. Ningon dire. Plans fail. No, mapakyas. Plans fail for lack of counsel. Walay tambag. Walay nag-advise. So kung naa kay plano, maayong plano, pero walay nag-advise sa imo, dili na mag-materialize. But with many advisors, unsa ko no? Many advisors, they succeed. Lain-lain nga mga idea, mga igsuon. Lain-lain nga mga tambag, lain-lain nga mga idea. Ang imuhang plano magmalampuson. Now ato kining nasabtan nga maayo niining butanga apan unsa man ang bahin sa giya o pag-agak sa Dios. Atong ibutang sa context as a Christian, bila isip usa ka Kristohanon. Kita ba ato bang gipangita o nangayo bata og tambag gikan sa Dios? Mao ni ang pangutana. Hello? Gipangita ba o gipaminaw ba nato ang tingog sa Dios? Gipakita
gipangita ba nato una ang iyahang direksyon? Natanawa mga igsoon, ang direksyon sa Dios tultulan ta sa tulid nga mga dalan sa Dios. Mauna ang direksyon sa Dios. Nangayo ba ta sa iyahang tabang samtang ang atoang samtang gipahimutang nato o gihanay nato ang atoang plano? Nangayo ba ta og guidance? Nangayo ba ta og pag-agak o pagpangulo sa balaang espiritu? Ato bang gibasa ang iyahang pulong o gipangita ang iyahang kinaadman didto? Ang wisdom sa Dios. Ato lang kining mabaw-an kung kita nagbasa sa pulong sa Dios. Hello mga igsoon. Aduna ko'y pangutana. Daghantang plano, dili apil ang Dios. Karon, kung mapakyas man ang imuhang plano, kay wala man nimo giapil ang Dios, ayaw basula ang Dios. Hello? Ayaw basula. Wala man nimo giapil. Di ba? Sa imuhang mga plano, nangayo ba ka og tabang sa Dios? Og nagsalig lang ka sa imuhang unod nga kaalam? Nagsalig lang ka sa imuhang kaugalingon nga kaalam? Bright man ko, di na kinahanglan ng Diyos. Kay balon ako ini, ins and outs, kabalon ako ni ini. Pero kung wala ang kaalam diha sa Dios, mga igsoon, mapakyas lang gihapon ang imuhang plano. Mauna nga sa matag plano nato, sa mga young people, kung unsa ang inyong plano sa kinabuhi, iapil gyud ang Diyos sa inyong plano. Sa inyong paghanay, sa inyong pagpahimutang, sa inyong mga plano, iapil ang Diyos. Pangutana ang Diyos. Basaha ang Biblia, ang iyahang pulong. Amin ba, mga young people? Bisan gug dili young people, bisan gug old people. Dili ta mag-una-una, kinahanglan atong i-consult ang pulong sa Dios. Sa diha nga siya magsulti ka nato sa pagpamati. Mamati ka. Hello? Di ka magpabungol-bungol. Di ka magpalingog-lingog. Sabot mo lingog-lingog. O magpabungog-bungog. Tanawa sa verse 10. Ningon siya, listen, my son. Dili but pasabot ini, kining my son, kining mga lalaki lang. Dili. My son, mga anak. Listen, my son. Maminaw, pamati, mga anak. Ang pulong alang sa pamati o paminaw sa Hebreong pulong kay Shema. Unsa ko no? Familiar sa atin, Shema, Israel, Adonai. Di ba? Okay. So, Shema. Kini nagpasabot nga mamati pag-ayo. Unsay nakabutang diha? Okay. Kini nagpasabot nga mamati pag-ayo. Listen well. Og intelihente. Ingon kanang intelihente sa Binisaya, masinabuton, namati ka pero wala ka kasabot. Di gyapon ka makasunod. Kinahanglan masinabuton, imong nasabtan. Naminaw kapag ayo, imong nasabtan. Nasabtan po na to? Okay. Aron ang usa makasunod. Ang mga pulong nga gihatag kay kinahanglan dili ibaliwala o isalikway o pasagdan lang. Nadunggan nimo pero imuha gyud ang nasunod. So unya kung mamati ta, kinahanglan natong dawaton. Unsa kuno? Namati man ka imong dawaton. Kung unsa ang gisulti ni Yehova sa Dios,
Niingon diri verse 10, listen, my son, accept what I say. Maminaw ka, anak. Ug dawata unsa man ang ako ang gisulti. Ang pulong nga dawata dire sa Hebreo pagsulti sa usa ka butang nga gikuha sa usa. O lain pang pulong alang niini dawat, receive. Okay, receive. Mga pulong ug tambag, no? Dili pag atong nadunggan ang gisulti sa Dios, atong gidawat. Dili nato isalikway ang iyahang pulong. Ang mga pulong ug tambag sa Dios apan atong dawaton. Unsa kuno? Atong dawaton. Atong abrihan ang atong kasing-kasing. Ug moingon. Moingon ta, oo Lord. Yes Lord. Di ba naikanta, yes Lord, yes Lord, yes Lord. Sana? Lord. Yes, yes Lord. No, dili lang nakanta ha. Moingon ka, oo Ginoo. Akong nadawat ug akong tumanon. Mao ka na, akong nadawat, but pasabot, akong nadawat imong pulong, akong nadawat ang imuhang pahimangno. Akong nadawat kung unsa ang imong gisulti kanako, ug andam ako kay ako mang nadawat. Andam ako nga mutuman ug musunod. Hello mga igsoon. Hello? Hello sa mga nagtanaw online. Hello ba? Mo agree ba mo? Ining hunahuna usara ka rebelde. Ang magsalikway sa pulong o giya o direksyon gikan sa Dios. Ang rebelde lang. Katulang dili mutuman. Katulang ang musalikway sa pulong o instruction sa Dios. Busa kinahanglan nga mamati ta pag-ayo ug dawaton kung unsa ang giingon o gisulti sa Dios tungod ni ana siya ang maghatag kanato sa taas nga kinabuhi. Unsa kuno? Di ba ningon siya pamati, paminaw, dawata kung unsa nga ako ang gisulti? And the years of your life will be many. Mutaas ang imuhang kinabuhi. Gipanalanginan sa Dios kanunay ang pagkamasulundon ug taas nga kinabuhi. Tanawa? Ningon dire kung maminaw ka, panalanginan ka sa Dios ug taas nga kinabuhi, and the years of your life will be many. Kung mosunod ka. Hello? Hatagan ka og taas nga kinabuhi. Buot niya nga kita makatagamtam sa mga sangputanan sa ato ang pagkamasulundon. Maunay buot gyud sa Dios nga atog yung mabati ang kamaayo niya sa ato ang kinabuhi. Kay tungod kita masulundon niya, matumanon diha kaniya panalanginan kita sa Dios. Buot sa Dios nga matagamtaman nato kining tanan nga panalangin sa ato ang kinabuhi. Maayo ba ang Dios? Maayo ba ang Dios? Kini kabahin sa panalangin, no? Atong gihuna-una nga kini walay kalabutan sa pagpanguna sa Dios. Ang Dios kay usa ka maayo ug maayo kaayong Dios. Hallelujah. Ingna daw, ang akong Dios maayo ug maayo gyud kaayo nga Dios. Siya ang kanunay magpanalangin kanato. Hello? Atong tanawon sa Isaiah 1 verse 19. Niingon dire, if you are willing and obedient, you will eat the best from the land. Natanawa? Aduna kanunay panalangin ngadto
sa mga tao nga andam kanunay nga musunod sa Dios. You will enjoy the best of the land. Ang buot pasabot, panalanginan ka sa Dios, igsuon. Panalanginan ta sa Dios kung kita andam nga musunod sa iyahang pulong. Amen. Karon, ikaduhang punto, how God will direct us as we obey Him. Unsaon pagdumala sa Dios samtang kita nagsunod kaniya. Ningon sa verse 11, I guide you in the way of wisdom and lead you along straight paths. Ang Dios mugiya kanato sa dalan sa kaalam. Unsa kunong dalana? Hatagan tag kaalam. Giyahan ta sa iyahang kaalam kay dili buot sa Dios nga mapakyas ang atuang mga pangandoy, ang atuang mga tinguha sa kinabuhi. Atong makita diri una ang Dios kanunay nga naay paagi alang para sa katawhan sa iyang paglakaw o pagbiyahe. Paglakaw diri sa kalibutan. Nakita nato ni nga prinsipyo gikan sa sinugdanan. Adunay usa ka paagi sa puno sa kinabuhi, tree of life. Gibuhat kini sa Dios para kang Adan o kang Eva aron sila makaduol sa puno matag oras. Tanawa? Mauni ang puno sa kinabuhi. Dili katong puno sa kaalam. Ang gihatag sa Dios, puno sa kinabuhi, tree of life. Kaning tree of life, mga igsuon, dili lang ni sa Revelation, naani siya ang description, ang tree of life, lain-lain nga prutas. Ang ato amanggod naanda na nato mansanas, di ba? Mansanas. Mga igsuon, ang tree of life, lain-lain nga prutas. Nakabutang na siya sa Revelation. Kung naamoy panahon niya, basaha dito, naa dito ang description sa tree of life. Mauni ang gihatag, mauni ang dalan nga gihatag sa Dios kang Adan o kang Eva aron sila makaduol sa puno matag oras naa sila'y access. Makaduol sila. Apan sa diha nga sila nakasala, gipabantayan sa Dios kini nga dalan aron dili na sila aron dili mahuggawan. Naay picture? Dili mahugawan ang puno sa kinabuhi sa ilang kasalanan. Genesis kana. Genesis 3. Sige padayon. Genesis 3 verse 24. Atong basahon, after he drove the man out, he placed on the east side of the Garden of Eden cherubim and a flaming sword of flashing back and forth to guard the way to the tree of life. Natanawa? Kini, kadtong nakasala na si Adan o si Eva, wala na sila'y access, dili na sila makaduol sa puno sa kinabuhi. Kay gipabantayan na sa Dios ang bisan ang Garden of Eden. Hunahuna nga kung unsa ang dali nga pagduol sa wala pa sila nakasala. Karon gibantayan na karon sa cherubim or cherubim. Ug usa ka nagdilaab nga espada nga magkidlap-kidlap balik-balik. Flashing back and forth. Pero, mga igsoon, sa atong tanaw, maingon ta nga, wala na day paglaom. Pero ang ato ang Dios, tungod kay maayo siya, Diyos siya sa kaluoy. Bisan nakasala,
si Adan ug si Eva. Adunay pamaagi ang atong Dios Amahan. Si Jesus miabot aron mahimong paagi o dalan. Ang dalan ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Hello? Di ba? Sa John 14, Jesus is the way, the truth, and the life. Siya ang kinabuhi, ang dalan sa kinabuhi. Gipahiuli diha kang Kristo. Ang buot pasabot, ang dalan sa kinabuhi, restored, has been restored in Christ. Mapahiuli lamang diha kang Kristo. Ug alang sa tanan nga mga matarong nga tao sa Ginoo kini ang dalan ug agianan nga anaa kanunay. Hello? Anaa kanunay. Adunay dalan nga abli alang kanato sa dihang kita mutawag kang Kristo. Abri ang ato ang kasing-kasing diha kang Kristo. Amen. Ikaduha, samtang mamati ta o gidawat kung unsa ang giingon o gisulti sa Dios, siya mugiya kanato sa dalan sa kinaadman o kaalam. Kini ang dalan paagi nga maghimo sa matag usa kanato nga maalamon. Hello? Dili himuon ta sa Dios, dire. Himuon ta sa Dios. Okay. Diri himuon ta sa Dios. Nga unsa na nakabutang diha sa English? Astute. Dili acute. Okay. Astute, intelligent, prudent, and sensible. Sa Binisaya, himuon tang abtik. Ang astute, abtik. Sabot mo abtik? Oh, abtik ay na siya, oh. No, di ba? Abtik. Intelihente, masinabuton. Prudent, maalamon. Sensible, mabination. Okay. Buot pasabot mga igsoon, dili tadali nga malipat kay naaman ang kinaadman o kaalam sa Dios. Dili tadali malipat, dili tadali mabitik sa yawa, dili tadali malansihan. Sabot mo glanse? Dili tadali malinsihan, dili tadali malimbungan sa mga maayong pulong. Kay naaman tay kaalam nga gikan sa Dios. Dili tadaling matikasan. Ang kaalam sa Dios mutabang kanato sa pagtimbang-timbang sa mga butang aron makita kung kini ba ang iyang direksyon o dili aron dili nato magubot o masamok ang atoang kinabuhi. Hello? Mao na nga kinahanglan gyud ang kaalam o kinaadman sa Dios. Asa nato makuha? Proverbs, basahon nato ang Proverbs. Gusto ninyo, unsa man ang gusto ninyong tambag. Naa diha sa Book of Proverbs. Tanan, pagnegosyo, pagdumala sa mga tao, pagkinabuhi, isip Kristuhanon, isip maayong bana, isip maayong asawa. Sa mga nangitag asawa, sa mga nangitag bana, basa ang Proverbs. Hello? Kay naana diha tanan. Busa, mga igsoon. Dili ta mabitik. Unsa kuno? Dili ta mabitik. Apan mabitik ta kung kulang ta sa kaalam. Hello? Mabudol gyud mo. Di ba? Kuan man na siya, sikat man na siya nga term budol. Okay, mabudol gyud mo. No? Mabudol gyud ta kung wala tay kaalam.
Ang mga tao nga kulang sa kinaadman o kaalam, mao ang mga tao nga wala mamati sa Dios. Unsa ko no? Wala mamati sa Dios. Panguluhan or tultulan ta sa Dios sa mga tulid nga agianan o dalan. Unsay nakabutang dito? And lead you along straight paths. Natanawa. Giyahan ta. Tultulan ta. Didto sa tulid nga mga dalan. Diri atong makita ang Dios. Dili mo giya kanato sa hiwi. Sabot mo hiwi. Hiwi nga agianan. Diin kini, dili kini, kinaiya sa Dios. Kay unsa may giingon niya, will lead you and lead you along straight paths sa tulid nga mga dalan. Busa kung hiwi ang imuhang giagian, dili na sa Dios, mga igsuon. Hello? Hiwi nga desisyon, dili na sa Ginoo, igsuon. Hiwi nga plano, dili na sa Dios, igsuon. Hello? Kay ngano, pangunahan niya ang iyang masulundon nga mga anak sa mga tulid nga agianan. Ang pulong nga straight. Okay. Ang pulong nga tulid. Pag-usab gikan sa root word nga yashar. Nakainomdo mo atong yashar? Ha? Yashar? Okay. Yashar. Nagtudlo sa mga dalan o agianan nga sakto, tulid, tinuod, makapahimuot, mauswagon, progresibo, ug malampuson. Mao ni ang dalan nga buot sa Dios nga atuang agian, mga igsuon. Hello? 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 Unsa kunong dalana nga atuang agian? Tulid. Tinuod. Kung naay bakak diha, dili na ang dalan sa Dios. Hello, naay bakak og pagpamakak. Tulid ang iyahang dalan. Tinuod. Pleasant. Makapahimuot. Progressive. Mag-uswagon. Ingon man, successful, malampuson. Hallelujah? Kabalo na bata sa ato ang dalan nga angay natong agianan o pilion, mga igsoon. Kinigyod kung diin buot sa Dios nga ato ang adtuan. Naa kini sa gitawag nga plural nga kining straight paths. Tanawa, straight paths. Mga dalan, tulid nga agianan o tulid nga mga dalan. Nagpasabot sa tanan nga ang mga agianan nga ato ang gihimo o gibuhat. Ang Dios ang mudala dayon kanato. Unsa kuno? Kung tulid ang imuhang plano, ang Dios ang magdala didto kanato. Karon kini nagpunto mo abot kini usa ka pahinumdom. Kining wali ni pastor kani siya reminder lang ni siya. Moabot nga usa ka pahinumdom sa mga butang nga giwali ni pastor bag-uhay lang, no? Ang buot pasabot ni ini nga maurag yod ang tambag ni pastor nga ato lang gyung buhaton hinumduman ang iyahang mga wali. Pagsugod sa Enero, di ba? Atong makita sunod-sunod pahinumdom. Pero ang dili nato ang dili mawala didto sa iyahang mensahe
kauswagan. Di ba? Kalampusan. Hello? Nakainomdom mo? Sa mga wali? Ni pastor? Wala. Okay. So, importante pod nga bisan og naa kay ingon nga naamang kay photographic ba na o photogenic memory. Unsa na? Photographic memory. But ba pasabot nga naa na ka dire, naa na dire. Bisan unsa pa nimo ka bright. Kung mabutang ka sa sitwasyon nga lisod, mawala na. Apan, kung nag-take notes ka, nabutang ka sa sitwasyon nga dili maayo, nakainomdom ko na man tong preaching ni pastor. So imong mabalikan. Hello mga igsoon. Hello. Mauna nga kinahanglan gyud mag-take notes. Kay ngano, dali ra man pud tang makalimot. Tanawa ganiha ningon ko Pebrero 1. Pebrero 2 naman di ay. Gahapon lang gani itong Pebrero 1 di ay. Natanawa. So simple lang pero nakalimot na. So samot na kung kining mga wali ni pastor, di ba? Hello mga igsoon. No, kinahanglan nga kita bisan gud dili tibuok o kaya paspas, click, click, click. Mao na uso karon. Click, click. Di ba? I-click ang inyong mga cellphone. Mao na nga, ningon si pastor, unta ato ang mahinumduman ang mga wali niya. Aron, kung kita mabutang sa mga sitwasyon, atong balikan ang mga wali ni pastor ug atong makita didto nga kinahanglan di ay nato magpadayon. Amen. Atong ilinya kanunay ang atong kaugalingon sa kabubuton sa Dios. Amen. I-appeal gyud nato. Naatay plano, i-appeal gyud nato ang Dios mga igsuon. Hello. Himuon sa Dios ang ato ang mga lakang. Tanawa, himuon sa Dios ang atong mga lakang nga dili mapugngan kung kita maglakaw. Ningon sa verse 12, when you walk, your steps will not be hampered. Dili mapugngan. Unsa kuno? Dili mapugngan ang inyong mga lakang, ang inyong mga plano sa kinabuhi. Dili mapugngan sa yawa kung linyada atong ilinya ang atuang mga plano diha sa Dios. Amen. Kini nagpasabot sa Hebrehanon nga kung kita naglakaw, ang atong mga lakang dili magkurog-kurog. Dili magpunga-punga. Kasabot mo punga-punga? Nagpunga-punga. Kay nagkalisod. Nagpunga-punga. Kay na-stress. No? So, but pasabot, dili buot sa Dios nga mabutang ta nga nga sitwasyon. Mao nga kinahanglan gyud nato atong itutok ang ato ang kaugalingon didto sa arka sa pakigsaad, Ark of the Covenant. Ang buot pasabot ining will not be hampered. Wala pa ka? Okay. Ang buot pasabot ining will not be hampered. Dili kita magsampiray. Sabot mo sampiray? Ha? Kinsay nakasabot anang sampiray? Ha? Ikaw lang. Brother Richard. Kinsa pa'y nakasabot aning sampiray? Kanang kuan man gud siya murag lalom kaay ni siya nga binisaya no? Ako ang demonstrate kanang sampiray kana gani nga na. Ana, kasabot na mo og sampiray. Kasabot na mo. Okay.
Your steps will not be hampered. Dili ka magsampiray. Dili ka magtakiang. Sabot mo takiang. Oh, nagtakiang ka. dili ka magtakiang. Dili ka, naapay word, dili ka magtangkihod. Sabot mo tangkihod. Kinsay original nga taga Cebu dire, taas ang kamot. Kaming duwa lang ni Brother Nene. Taga-Naga man na siya. Oh. Okay. Nakasabot mo magtangkiang? Ha? Okay, magtangkiang na lang. Ayaw na lang ng magtangkihod. Okay, magtangkihod. Okay. Pero kung naaman ni siya apps kining Bisaya, no? Bisaya to, English to Bisaya translation. Daghang kang mabawaan dito nga, ana din. Okay, ako po, daghan kong nakatunan. So, but pasabot, dili ta magtangkiang, dili ta magsampiray, pero aduna pay labaw pa sa Hebreo nga gipasabot sa kini nga bersikulo, kining hampered. Dili lang kini yano nga paglakaw. Ang Hebreo nagtudlo sa pagdagan o nagdali. Unsa kuno? Nakakita na mong tao nga pirming magdali. Unya, magdagan. Murag pirming na ay giapas ba? Kay malate siya. Okay. Ang Hebreo nagtudlo sa pagdagan o pagdali. Nasayod ang Dios nga adunay mga sitwasyon sa kinabuhi. Nga kinahanglan nato nga magdali, di ba? Kabalo man ang Ginoo. Na ay mga sitwasyon sa kinabuhi nato nga kinahanglan natong magdali. Labi na kung wala na ta sa kalendaryo, magdali-dali na ta. Okay. Kasabot pa nung wala sa kalendaryo. Ayaw pagdali-dali, bisag hapit na mawa sa kalendaryo, ha? Okay. So, nag-joke lang ko. Okay, balik ta dire. Kay balo ang Dios. No? Kay balo ang Dios, nasayod siya. Nga usahay, kinahanglan nato nga magdali-dali sa kinabuhi. Nga mudagan pud ta, kinahanglan naatay humanon, mo magdali-dali ta. Og kahibalo pud mo nga adunay peligro sa pagdagan o kanang pagdali-dali. Risgo sa ang sa may risgo ani, nagdali-dali ka. Madasmag ka. Sabot mo dasmag. O maumod ka. O di ba kay nagdali-dali man ka, wala ka nagtanaw sa imo ang giagian. So madasmag ka, maumod ka, masakitan ang imuhang kaugalingon. Sakto ba mga igsoon? Apan, bisan kung kita magdali sa kinabuhi, o kinahanglan nato nga modagan ang atong mga lakang mo ni nindot, mo ni bot pasabot sa Dios. Nga bisan kuno kung kita magdali sa kinabuhi o kinahanglan nato nga modagan ang atong mga lakang mahimong lig-on. Ningon dire, when you walk, your steps will not be hampered. Himong lig-on sa Dios, munang ilinya gyud nato ang atoang plano sa kabubuton sa Dios, sa plano sa Dios, sa pulong sa Dios. Amen. Amen ba? Aron mamahimong lig-on ang atoang mga lakang, kinahanglan ilinya nato diha sa Dios. Dili ta mapandol. Dili mo mapandol. Kung ilinya nato ang atong kaugalingon diha sa Dios. Dili mapakyas ang imuhang plano. Hello, kung kauban o apil ang Dios sa imuhang plano. Proverbs 4:12, NLT version. When you walk, you won't be held back. When you run, you won't stumble. The Living Bible. If you live that kind of life, you'll not limp or stumble as you
run. Natanawa? Kay gipalig-on man sa Dios ikaw. Adunay usa ka Dios nga kinsa kanunay mugiya magdumala og panguluhan ang lakang sa iyahang katawhan. Kinsa kabalo nga maminaw. Kinsa kabalo nga mamati. Mamati sa iyahang tingog. Ingon man nga mudawat sa iyahang gisulti. Unsa kuno? Mamati, naminaw, ug nidawat sa gisulti sa Dios. Hangtod nga sila, masulundon ang labing kaayo nga kanunay ang mahitabo kanila. Hallelujah ba? Hangtod nga kita musunod sa Dios. Ilinya nato ang atong mga plano sa Dios. Hallelujah. Mahitabo ang tanan natong mga plano. Hallelujah. Muuban kanila hangtod nga moabot o makabot nila ang ilahang padulngan. Ang ilahang mga desire, ang ilahang mga tinguha. Unsa may naakay gusto nga mas pa sa karon. Atong pangayoon sa Dios. Basahon nato ang iyang tambag, ang iyang pulong. Magpaampo. Ubanan sa fasting. Unsa kuno? Ubanan sa fasting pag ayuno. Dili ta magdali-dali. Kung magplano ta, di ta magdali-dali. Na ako'y nadunggan sa una, ningon siya nga, naon sa maning si Pastor, oy? Dugay man kaayo mo desisyon. Mingon ko nga, ako may pangutana kay karon mo desisyon ako. Pero si Pastor, dili gyud na dali-dali mo desisyon. Dugay pa kaayo na kay mag-ampo pa na siya. Kita usahay manggod kay gusto na murabag silihan ato ang lubot. Di ba? Murag silihan ang lubot nga magdesisyon dayon. Murag walay ugma. Nya akong gikomedyahan. Brad, ako mo'y pangutan kay desisyon ko dayon karon dayon. Si Pastor, dugay pa na, di ba na? Komedyahan lang nako ba. Pero ang atua, kung naatay mga plano sa kinabuhi, nga gusto gyud nato, nga buot gyud nato nga successful. Mukonsulta ta sa Dios, sa pulong sa Dios. Unsa may gisulti sa pulong sa Dios. Musulti man gud ang Dios sa atoa sa iyang pulong. Mamati ka, maminaw ka. Pagkahuman, wala pa lagi. Mag-fasting. Unsa ko no? Maingon po mo nga, pastora, mag-fasting. Gutumon man ta ana. Bisan gugusa lang kamil. Mahimo man na, di ba? Sulay god. Kanang mamahaw mo alas 7. Naanda ninyo, mamahaw mo alas 7. Pero ni mata ka alas 12. O, di na fasting lagi ka to. O, di ba? Buhi pa man lagi ka. Di ba? Kung mag-fasting ka, mag-pray, o mag-fast, mas lami. Hello? Mas lami, kay ngano, sigurado ang imuhang plano magmalampuson. Amen? Amen. So, timani kanunay, hangtod nga kita, kabalo nga musunod, ang labing maayo, mahitabo sa atoang kinabuhi. Dili dayon-dayon mga igsoon. Tingalig mayong ka nga, lagi. Ningon si pastora nga, kuan man, paabot po, murag ug kag nagtanom og mangga. Ha? Ay, kadugay, daya na pastora, no? Nawala pa gani, nadugayan na. Kaya nga naman, naanad, manggutag instant. Instant coffee, instant noodles. Unsa pa? Ha? Ha? Mga fast food. Gusto na to na ada yun.
Walay patience. Di ba? Kinahanglan patience pod. Naatay plano, naay patience. Hello? Kontento as of this moment. Kontento lang usa ka. Ngano? Because God will provide. Ang Diyos ang magsangkap sa imuhang panginahanglan adlaw-adlaw. God will provide. Samtang gihanay nimo ang imuhang plano, inubanan sa pag-ampo, inubanan sa pag-ayuno, igsuon, imong masaligan ang pulong sa Dios tinuod. Amen. Ang labing maayo sa imuhang kinabuhi mo uban kanimo. Hallelujah ba? Palibutan ka sa pabor sa Dios sa tibuok nimong kinabuhi. Ningon sa ibutang dito sa Psalms, God will surround you with His favor as your shield. Sundon-sundon ka sa pabor sa Dios. Kung naa kay patience, naa kay contentment. Maayo imo ang kasing-kasing. Hello mga igsoon. Dili niya pakyason ang imuhang plano. Hello mga igsoon. Hello. Dili niya pakyason ang imuhang plano samtang ikaw nagsunod sa iyang pulong. Ingon niini ang mga butang, kung ang Dios mugiya kanato, ubananta sa iyahang panalangin. Ubananta sa iyahang kalinaw. Amen. Panalangin o kalinaw, ubananta sa Dios. Hello? Ang kinahanglan ra nato nga ato ang itutok, ang ato ang pagtuo, ang ato ang pagsalig ngadto sa arka sa pakigsaad. Ang ato ang mata nakatutok diha sa Dios ug dili sa mga kalibutanhong butang. Dili nimo ikumpara ang imuhang sitwasyon, ang imuhang kaugalingon sa ubang tawo. Apan itutok nimo diha sa Dios. Ihatag ang tanan nimong plano nga imuhang gipahimutang, imong gihanay diha sa Dios. Ug igsuon, makadahom ka nga ang Dios magauban kanimo tungod kay ikaw nakatutok diha sa iyahang presensya. Amen. Sundan. Kinahanglan atong sundan ang direksyon sa yutang saad. Ang mga Israelita, daghan silang mga problema sa ilang pagsulod sa yuta sa saad. Apan, atong makita, tungod kay nagauban ang arka, ang presensya sa Dios, sila nakasulod sa yutang saad. Amen. Dili ta angay mahadlok mga igsoon. Apan magpadayon ta sa giya o pagpanguna, pagdumala sa Dios. Huna-huna kanunay og ibutang sa imuhang hunahuna og sa imuhang kasing-kasing, dili ka pasagdan sa Dios. Hinomdumi nga pinili ka sa Dios, pinalangga ka sa Dios, og buot sa Dios nga ikaw mabutang sa kauswagan, sa kalampusan ug sa kadaugan. Amen. Mao ni ang dalan nga buot sa Dios nga ato ang agian. Hello. Dili ta mo angay mahadlok unsa man ang ato ang ugma. Hello. Kung moingon ka, ikaw Kristohanon, ikaw magtotoo, ang imong kaugmaon ana sa kamot sa Dios. Ang Dios ang magdumala sa imuhang kaugmaon. Kaugmaon sa imong mga anak, kaugmaon sa imuhang mga apo. Ana sa kamot sa Dios. Busa igsoon, ayaw kahadlok. Hello? Sa mga single, wala man ko'y bana, wala ko'y asawa, ayaw kahadlok. Di ka pasagdan sa Ginoo. Di ka pasagdan sa Ginoo. Na ay i-provide ang Ginoo. Hallelujah!
Sa Josue again. Joshua 3 verse 4. Then you will know which way to go, since you have never been this way before. Makahibalo ka, tungod kay ako ang magdumala sa imuhang kinabuhi. Makahibalo ka, asang dalana, tungod kay ako ang magtultul kanimo. Makahibalo ka, unsang dalana, kay akong ipakita kanimo. Ako ang manguna kanimo, ayaw kahadlok. Maunay gisulti sa Ginoo. Di ka angay mahadlok. Unsa man ang ato ang kaugmaon sa ato ang nasod Pilipinas. Unsa man ning kasamo karon. Dili ta maabsorb sa unsa ang mga panghitabo. Hello? Ngano man, mutuo man ka nga ikaw magtotoo. Pinili ka sa Dios, dili ka pasagdan sa Dios. Maayo ang imuhang 2025, January to December, up to 2026. Ang Diyos ang magpanalangin kanimo, ang Diyos ang magdumala kanimo, ang Diyos ang magtultol kanimo, ang Diyos ang magauban kanimo. Ayaw kahadlok, igsoon. Amen. Amen ba sa mga nagtanaw online? Walay angay nga ikahadlok tungod kay anaata sa kamot sa Dios. Hello? Usa siya kamaayong shepherd. Unsa? Magbalantay. Kita iyahang karnero. Kung adunay kasamok, dadon kita didto sa sapa diin adunay kalinaw. Hello? Angay pa batang mahadlok? Hello? Angay pa batang mahadlok? Kinahanglan lamang itutok nato ang atuang kasing-kasing, ang atuang pagtuo, ang atuang pagsalig, musalig og magdepende diha sa gamhanan nga Dios. Kay kahibalo siya kung unsa ang imuhang panginahanglan, unsa ang imuhang sitwasyon sa kinabuhi. Nasayod ang Dios sa tanan-tanan. Busa igsuon, isalig ang tanan diha sa Dios. Kay dili kaniya pasagdan. Hallelujah. Manindog tang tanan. Hallelujah. Thank you, God. Daghang salamat o Dios. Daghang salamat o Dios. Among gihatag ug among gitugyan diha kanimo Ginoo ang tanan namong plano for 2025 ug ingon man 2026. Daghang salamat o Dios nga ikaw na ang nag-una, nga ikaw magtultol sa tulid nga mga dalan nga among agian. Daghang salamat nga among mabaw-an ang dalan nga among pagalakangan. Imong palig-unon ang amuang mga tiil, ang among mga lakang. O walay makapugong sa imong plano sa amuang kinabuhi. Daghang salamat o Dios. Angay ka o Dios nga daygon. Hallelujah. Matinudanon ka sa imong mga pasnaad o Dios. Hallelujah. Come on, let us worship the Lord. Come on, everybody, lift up your hands as a sign of surrender to God. Hallelujah. Itutok lang ang imong pagsalig. Itutok sa Diyos, sa presensya sa Diyos.
ipakita sa Dios ang labing maayo diha sa imong kinabuhi. Hallelujah. Thank you, God. Thank you, God. Oh, thank you, Lord. Matinud-anon ka diha sa imong mga pulong, sa imong mga sahad, o kiniya nagpalig-on sa matag usa kanamo, O Dios, nga kami magpadayon. Oh, hallelujah. Oh, I sing to you, Lord. Diyos, Ikaw ang magdumala, Ikaw ang manguna sa among tagsa-tagsa nga kinabuhi. Daghang salamat, O Diyos, sa imong mga pulong nga nagdasig ka namo nga dili kami angay mahadlok sa among kaugmaon. Tungod kay kami ana sa sulod sa imong mga kamot, sulod sa gamhanang kamot sa among amahan nga dili mo kami pasagdan. Daghang salamat, O Dios. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Yes, Lord. Oh, daghang salamat, O Dios. Oh, thank you, God. Thank you, God. Salamat, O Dios. Salamat, O Dios. Daghang salamat, O Dios, karong kabuntagon
sa imong mga pulong nga among nadunggan ug among gidawat. Ug amo kang gitugutan o Dios nga ikaw ang magdumala. Ikaw ang manguna sa amo ang kinabuhi. Ikaw ang magpalig-on sa among mga lakang. Kay kahibalo kami o Dios nga sigurado kami nga kung among itugyan diha kanimo ang tanan, walay makapugong ug dili mapugngan ang imuhang mga maayong plano sa among tagsa-tagsa nga kinabuhi. Daghang salamat o Dios sa pagpahimanglo kanamo nga kami adunay Dios, Ginoong Dios nga amahan nga matinud-anon sa iyang mga pulong, sa iyang mga panaad diha kanamo. Daghang salamat, Jehovah God, nga kami imong mga espesyal nga mga anak, pinili ug pinalangga nga mga anak. Ug ikaw aduna nay mga maayo o labing maayong butang nga giandam sa matag usa kanamo. Among ampo Dios nga kami magpadayon sa paglakaw niining kalibutan, inubanan sa imuhang balaang espiritu, aron dili kami mutipas sa wala og sa tuo, apan among itutok ang among mga kasing-kasing, ang among pagtuo ug among pagsalig diha sa imuhang presensya. Daghang salamat o Dios. Daghang salamat Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Samtang ang tanan magpiyong sa ilahang mga mata, aduna ako'y awhag kung kini ang pinakauna nimong nadunggan nga mga pulong sa Dios. Ikaw adunay kahadlok sa imong kaugmaon. Ikaw nag-ampo nga ikaw magmauswagon, magmalampuson, magmalipayon, madaugon. Ikaw nag-ampo nga ang Dios ang mangulo sa imuhang kinabuhi, nga siya ang magdumala sa imuhang kinabuhi. Igsoon usa lang ang lakang ang imuhang pagahimuon, kung dili imong dawaton si Jesus, nga siya ang dalan, siya ang kamatuuran, siya ang kinabuhi. Kung buot nimo madawat ang labing maayong butang sa imuhang kinabuhi, ang imo lamang pagabuhaton, imong ihatag, imong itugyan sa Dios ang imuhang kasing-kasing. Ug ania ka karon, moingon ka, buot nako nga dawaton si Jesus sa akong kasing-kasing. Itaas lang ang imuhang mga kamot. Taas lang ang imong mga kamot kung aniya ka. Itaas ang imong mga kamot. Ayaw ka ulaw, igsuon. Ayaw ka ulaw. Hallelujah. Naay mo taas. Okay. So dirita arita diri sa tubangan. Hallelujah. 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 Naapa. Naapay buot. Oh, naa. Okay, hallelujah, hallelujah. Ayaw lang kaulaw. Kung gusto nimong labing maayong butang ang mahitabo sa imong kinabuhi, naapa? Oh, naapa. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Oh, daghang salamat o Dios. Wala tay buhaton, tanaw lang sa ako. Mag-ampo lang ta, ayaw mo kadlok. Mag-ampo lang ta. So uban mo sa ako ang pag-ampo sa mga kini gikan sa inyo ang kaugalingong
Kung ubanan sila sa ilang pag-ampo, itaas lang kamot. Ginoong Jesus, ania ako sa imong atubangan. Usa ka makasasala. Apan karon naghinulsol sa akong mga kasalanan. Ania ako, Dios, nakahibalo ka sa sulod sa akong kasing-kasing. Ginoo, akong ampo nga imong limpyuhan ang akong kasing-kasing sa hamilin nga dugo ni Kristo. Ug karon, Jesus, ako kang gidawat sa akong kinabuhi. Isip akong Dios nga manluluwas. Akong Dios nga manunubos. Ginoong Jesus, isulat ang akong ngalan sa libro sa kinabuhi. Kinabuhing dayon. Daghang salamat sa kapasayloan. Daghang salamat sa imong gugma nga imong gipakita kanako karon. Ginoo, aduna na ako'y katungod nga madawat ang tanang maayong butang sa akong kinabuhi. Tungod kanimo, Jesus. Daghang salamat. Amen. Sa padayon lang, hallelujah. Mag-ampok ta. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So, naa si Pastor Billy sa likod. Adto lang tatanaw. Sunod lang mo kay Pastor Billy, kadyot lang, naalang siya isulti nga mga butang. Hallelujah. Pakpakan nato. Hallelujah. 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 Maayo ang Diyos. Amen. Amen.